Bibo ang kadalanan sa tugtog sa mga nagkadayang instrumento sa gihimong street dancing competition atol sa kapistahan ni Senyor Santiago sa Dapitan City. Sig-iyag suot sa ilang mga mabulukong costume ang matag grupo nga naghatag og dugang kabibo sa okasyon. Sa showdown, masaksihan ang hugot nga pagsalig sa mga dapitanon sa ilang patron nga si Senyor Santiago. Gikan sa ilang pagpangayo sa maayong panlawas, maayong abot, kahapsay kalinaw sa lugar, pagpangayog tabang kay Senyor Santiago sa maagi ang kalisdanan ug ang pagpasalamat nga usa ka dakong selebrasyon. Busa si Annabel, kauban ang iyang pamilya ang way palta sa paglantaw sa street dancing kay malipay siyang musaksi sa sayaw ug madungog ang kabanha sa tugtog sa mga nagkadaiyang instrumento. Malingawan mi nani na mi kada pista sa akong bana maglantaw jud mi sa street dancing. Okay. So, Suroy po, dalas mga bata. Ning tuig, ang grupo gihapon sa tribo Pabibo sa Leon Bipostigo ang midaog sa gihimong showdown. Diin ilang gipakita ang panakiusa sa ilang pagpasalamat bisan unsa pa man ang pagtuo. Sila sab ang best in street dancing o best in musicality. Viva Senyor Santiago! Happy Fiesta Dapitan! Daghang salamat, glory to God in the highest. Ini back-to-back a championship nga inyong gihatag sa Municipality of Leon Bipostigo para sa among tribo Pabibo. First runner-up, Best in Senior Santiago Mascot ug Best in Costume, ang tribo ni Rizal sa Barangay Talisay, Dapitan City. Ang tribo Mananayaw sa Polanco ang nakakuha sa second runner-up, mentras Best in Choreography sab ang tribo ni Pedro sa Barangay San Pedro, Dapitan City. Matag tuig nga ginahimo ang street dancing sa Dapitan isip pagpasalamat sa ilang patron nga si Senyor Santiago. Dina Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.